and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Huwata na lang ko din pa. Mag-ilis lang ko kadali. Oh. Pa, nga nang imo mo kong giubanan. Oh, pa, nga nang masuod magkadinis akong kwarto. Pa, nga nang imo mo kong giubanan. Suod na sa mong kwarto! Pa, may nautan ka buhaton ako. Pa, saan imo gibuhatan? Daghan kag pasangil, tuman ang akong mga plano. Busa, may pagkaroon ko na tumana ang akong gustong mahitabo. Uban mo! Unsa? May dautan kang intensyon ako? Kani adto pa! Unsa? Dalion ko pagtuman ang akong plano. Tungod kinahadlo ko na maunhan ko ni adtong saob. Kaugalingon mong anak, gusto mong lambion? Mao nang gusto akong adto ta mamuyo sa States. Kay dito, way na kailanat. Way na sayod sa atong pagkatao. Kung ugaling makabaton ng tawganak. Kaluod ni mo! Dugay ang pag-atiman ko nimo. Ang pagpadakaw nimo. Ngit lain ay makauna na ako. Nagtuo kang makuha mo ang imong gusto sa dakong kasayon. Bisag amahan ko ikaw, musukol ko nimo. Dili ka na makaikyas sa kangol nga ako nung gibati ni mo, Hazel. Gingnan ko ikaw nga ako mo'y magbuot sa imong kinabuhi. Masama o kini ang unang higayon arong pamatud-an ko nimo. Nga seryoso ko sa pagdominar sa imong kinabuhi. Mahimong matuman mo lang ang imong kahangol. Dili ko musukol nimo. Huwag ko magtuungan demonyo di ayan ako kamahan. Dili ka na makalikay na ako, karamong Hazel. Ang ako untang gusto nga isayaw ka pa na ako dito sa hotel. Ang ako untang gusto nga nindot kayo kang akong gukdon kay sigurado magyod nga dili mo sayon itukyan ako ang imo pagkababay. Wa ka na'y mahimo, Hazel. Imo lang yung gimubo ang akong kahinam sa pagkakos nimo, sa paghawak sa imo mga nyabil. Uga, sa paghubo sa imong gisulob. Ako kayo ka, Hazel! Sige! Sige doon! Doon, demonyo kong amahan! Ipasilitan sa kayo ni giyandam kong spray para sa mga demonyo nga parehas mo! Sige doon! Doon pa! Mudul yun ko, Hazel! Nagduo ka niya. Nadloko niya ng imong gigunitan. Naglabi ron sa akong kalamhan. Ang pag-angko nimo, ang pagpagawas sa nag-umidon akong kaibog yan nimo. Animal, lain mo'y makauna nimo. Ha! Dili ka mahimo. Ako'y nag-umol nimo. Ako'y nagpadako nimo. Ako'y nagpagwapa nimo. Lain makaangko nimo. Yung makaunas pag-angkon sa imong lawas. Dili ko magpasaylong ano ako ni Gibuhat! You deserve this! Dili ka ngayon mamahimo na kong amahan ni Apa! Sakit ako mga mata! Hindi ko makakita! Kanan ko ginagawa! Ayaw kong niya eh, Hazel! Ihurot ko ng spray sa imong naong aron dili ka na makaginawa! Hazel! Daan pag ko na may dautan yun nagpaluyo sa iyang mga buong.
Ang auto sa demonyo. Kanamay akong gamiton. Aron dili na siya makagukod na ako. Ay, salamat. Nga naarang yawi. Huwag niya ko ha. Kaya tuogid siya nga matuman ang iwan ng tingwa na po. Kinahanglan nga malayo din ko din eh. Animal! Animal! Kasakit sa akong mga mata. Mura kong nalipong. Pero dili mahimong magpadaog ko sa sakit. Kinahanglang maapsan ko si Hazel. Kinahanglang matuman ko yun ang akong tinguhan niya. Ako ang pasong si Hazel. Anong kusuman ang kuba sa kandugan? Doon na kay daw tang nahitabo sa kumal. Ay, nabutan ko ng portrait nga i-surprise ko sa kumahal. Muna akong regala niya. Sigurado yung muambak-ambak siya sa kalipay. Pero, nanong gikulbaan mong ko? Sigurado gud nga mabuang-buang siya pangita sa iyang auto. Walang siya masayod nga ako nang gibilin sa usa ka publiko nga parking lot. Aron mabuang-buang siya pangita. Salamat nga nakakita dayon kong taxi. Ug paingon ako sa airport. Nang, mungit-ngit na lagi pero wapagin mo pa uli si Milana. Tingalig na wili pa to sa pagpakigsulti si ang din. Unsa man di tuyo niya sa ilang dinang. Naho sa kumasayod rin ay. Murag, okay naman ang iyang pag-review ba? Doon na may mo bayad? Sagdi lang ka rin. Hatagan na natog higayon si Milan. Mapauli rabi tawtog mahamon to sa iyang toyo. Oh. Oy, nagdadi kasi imong cellphone? Ni bagting man? Si Senyor Emilio ang nanawag. Unsay na itabo rin? Wa nang. Kaditang ha kay ako unang tubagon ang tawag. Uy, anong nagpalayo man to si Karen? Kinsa man di ay kahatong nanawag? Igmata gyud ang imong mga mata diha, Karen. Nagduda gyud ko. Nga na diha paingon si Hazel. Nga nang wa man ka makasunod niyan yun? Iyang gipasiritan ang akong mga mata diha adtong spray nga iyang gigunitan. Ug hangtod karon, sakit paghihapon ang akong mga mata. Ipatanaw ng doktor niyo. Wa dire ang akong auto. Gidaan ni Hazel. Salamat nga nakaabot gyud ko dinhi sa airport. Maayo gani kay nakaandam gyud ko daan. Ning akong pagtakupan, nakasiguro ko nga way makailan ako. Busa way makasulti sa demonyo kung amahan ko nakain ko. Niyan ako sa departure area. Mahimo ko nang matawagan ang akong mahal. Hala, uy. Doon na din ay tabo nila ni Senyor Emilio o ni Senyorita Hazel. Ako bakang tuganan ini sinang ilang. Dili na lang. Tingali ka. Musulti sinang ilang kang Milana. Anong tukay man sang may pauli si Milana? Mahal, hain naman ka. Diyan ako sa airport, mahal. Unya, wagin masayod ang imong amahan nga. Imo siyang gilayasan? Wa, mahal. Mahal. Oh, mahal, naglag mo ka. Grabe ang nahitabo na ako, mahal. Pero ana na lang ako tugani sa tanan. Di pasakitan ka sa imong amahan? Anak ka na lang lagi na ako tugani. Hadlo ko nga makatsiyabaw ko diri sa kalagot sa kahiubos. Gusto ko makita ito, mahal. Habit na mula kang aeroplano nga akong sakyan. Ipanawag na mga pasahero. Sige. Magdatang ko diri. Nagmask ko o nag-aw-aron ay makailan ako diri sa airport. Tingaling doon na pa'y makasulti sa demonyo na akong amahan. Mahal. Ngit-ngit naman lang nang. Wa pa man gid mauli si Milana. Di kulbaan naman lang noon ko sa pagsigi mong hisgot anang akong anak ka rin, uy. Ganiha ra man kato siyang milakaw nang. Oh, Hain man gid siya. Tuwa sa syudad?
Uy, kalayo gud aron. Tingali to as airport. Unsa? Airport gyud. Nang, nahasol ko. Nasamo ka nga kung huna-huna kon. Kuntog-ana na balang yung kanako. Ha? Ngano ka rin? Unsa may imong itog anak ko? Sultihi ko. Wa ka ha. Sugatan ni Milan si Senyorita Hazel? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!